Patay ang 46 anyos nga amahan ug kritikal ang kondisyon sa iyang 24 anyos nga anak. Human sila po sila sa managlahi nga lugar sa barangay Uwak sa lungsod sa Asturias ug sa barangay Kantuod sa lungsod sa Balamban. Ang suspitsado sa pagpamusil ang uyab sa manghod sa asawa sa biktima nga usa ka ex-convict. Matud sa hepe sa Balamban Police Station, Police Lieutenant Colonel Julius Garcia nga unang gipusil ang amahan sa gawa sa ilang panimay sa lungsod sa Asturias. Gitabang kini sa iyang asawa ug sa 24 anyos nga anak. Gidali pagdala sa tambalanan diin ang asawa ang nagmaneho sa motor. Matud pa nakit-an sila sa suspitsado, hinungdan nga gisundan ug gipamusil. Naigo ang anak sa iyang ulo, hinungdan nga natumba sila. Gidali pa unta pagtabang ang mga biktima apan dead on arrival ang amahan ug gibalhin sa tambalanan sa Cebu City ang anak. Personal grudge ang gitan-aw nga motibo sa krimen. Human matud pa supak ang mga biktima nga nagkauyab ang suspect ug ang manghod sa asawa. Usa sa giung rason kay ex-convict ang maong suspitsado. Para yon pagipangita ang suspitsado. Kana nga tong suspect, ang iyang uyab igsuon sa asawa sa biktima. O niya kana nga tong suspect kay naa naman ni siya record na preso sa diri sa una nato sa Balamban. Mao dili sa murag dili makadawat sa pamilya na giuyab niya